So kapanalani ku kawiyag-wiyag ada akapusanian. So kapatay nagiilalan ka ku surga udina si iku naraka. So kubur. So kuburi paganay adar pa aka ku akhirat. So kubur nagelbu absukayaw aapoy para ko mga kafir aguso mga munafik. Gulama-lama apapakarunggaya umu'min. May alwi so kasiksaan yan si Erka. Aya mga pedas sabab yan na sudi ka pumupuwa gusto ka suruyan. Gusto ka pamankawa ko mga tamu kami ataban sa katidawa. Gusto ka pamukag. Gusto ka pakaturugi ko sambayang. Gusto ka ganaki mati ako Quran. Gusto ka sina. Gusto ka pliwat. Maanak ka pamakaya o mama ko lagi di na mama. Gusto ka priba. Katubo. Gusto di kabaya di kubaya dan gusto salah kausan. So kapag yupa ko pariyo ko sang gakala. Ginan so panga atan tua mala. Aanday no malaikat Israfil. Nanayaw niya no anday kasugun sa kapag yupa niya nun sa kayo pa pakatakatakaw. Peter wallah subhanahu wa ta'ala. Na iyo pan so sang gakala. Na punaw raksa mapulang so sisi iku mga langit aw sulupa. Inunta so kabaya wallah. Samaw to na magbadin sa dunia sa kalangulangan yan. Na orian 40 na iyo penseruman sa kawiyag-wiyag. Peter wallah subhanahu wa ta'ala. Na iyo penperuman susang gakala. Nasa mauto na kipakatitindig siran. Ano manayo siran o anto na ikidiyakiran. So kakawiyag peruman o mga kaadan. Orian to na suguun wallah subhanahu wa ta'ala sa oran. Na metus sa mga badan. So tulang kukurikod nagyutod ni magtu. Na mabalo ya bagu akad na din petay. Atalan diyang ada manak kilairan sa mga malaikat agu sa mga jin. Nagupagwiyagan siran peruman sabab ko mga amaliran. Aniran maparulis subalasyan. So padang mahsar. Katimu ako mga manusia sabab ko kakukumakiran. Timuun wala so langwan o kadan sabab ko kapumagitung ako mga amaliran. Malalaglag siranan dalagi duki kababerg sang kutwa gawi iya lebih mala. Aaya diyang kaya na 50 giburagun. Lagi duba sukiya sa gadirang ko dunia Iran. Naba isa-isa kauras. Perkara ni kiran sualungan sa lagit sa kawatan o isa kamilias. Nagumakap sa senggaya sa mga manusia ko diyang ka o menangiran agu sa mga amaliran. Sangka iya gawi napupawala sa mga lulubay agu sumimamasla. Gui pupawala o kafir so sari kita iyan aguso syaitan yan. Aguso mga anggaw ta iyan. Gui pupanintaw sabaad so sabaad. Guma penga kebu kafir sumbala aliman yan. Naguyudin so naraka jahanam maad na 70 rantay niyan. Umani saglang ko rantay na 70,000 mga malaikat. Na anday kailayaw no kafir. Naman dingan-dingan niya na uban niyang buko na tamok suginawan yan. Guuba bumimbalo ya buta. Sukman sumya manupak. Lagi dudim bagay sa zakat. Natunawon sa mga tamok yang ko apoy ko naraka jahanam na ipirinsa ko kita mo kon. Sukman sa mga takabur na timuun sira na lagi dupila. Kuwe na di man sa mga tawa mapasangi kasupak sa kapasadan. Sa mga takid, teko. Napakipagawida-wida nun sa piyaman kunyan. Puyagan sa mga pagnas. Nasukman sa mga berata pa sa amal. Na disiran ketekawan, disiran ro ketay. Kalagi debu sa katayo misumbayang sa dua asam bayang aluhur. Akapekas sa gadiran ro. Suka panapaat amala na si ibu minisla ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para ko mga kaadun si eko gawi iya mahsar. Kaan mababas subu ko iran. Naguan magaan nakapagu kasikiran sa kukuman. Gusto ka lang kapa nakapanapaat. Na para pangko Nabi sallallahu alaihi wasallam aguso sala kauron. Kalagi do kapakaliwa ko miya maratiya ko apoy ko naraka. Gusto kipuruon ko mga pangkataniran. So kapumagito nga ko mga amal. Al-hisab. Pakapsaapan sa mga manusia. Apakaada pensiran ko kadnaniran. Napakiilay kiran sa mga amaliran. Gu isumaria kiran. Gusto umuriran. Gusto kangungude ikiran na gusto tamukiran. Gusto ilmu iran agusto kapasada na inipesadiran. Agusto limu agusto pamamakinagan. Agusto pangilailayan agusto puso. Sukman so mga munafik agusto mga kafir.
na pumagitungon sa mga amalirang ko kasasanguran o mga kaaden, kaansiran di makakaya-kaya ko mga kaaden, guan makatindog sukarina si ikiran. Gupsek si ansiran o mga manusia, gusto lupa, gusto mga gawi gusto mga kagagawi gusto tamok, gusto mga malaikat, sa taman sa matanto kira nagukap mataanan niran. Supman sumu'min, na itidis wala subhanahu wa ta'ala, na pakikumpablian yanon sumiyan dusan yan. Taman sa amay ka, mibuluga matangkad sa ginawan yan, amiya binasadin, maana ka narakas kanyan din. Na turuunun wallah subhanahu wa ta'ala, asya pangangkor ka ini sa dunia, uiprila akan raka ini iman to. Guaya paganaya pumagitungon sa mga amalian na sa mga umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guaya paganaya pumagitong na amal na sa sambayang. Guaya paganaya samo kakukuman na sumipantag sa tumyuga arugo. Sukaplayo mga daftaran ko mga amal. Oriano to na lumayog sa mga daftaran ko mga amal na makawa o mga manusia. La yugadiru sagirata wala kabiratan illa ahsaha. Maturu mga kafir, aanto na ini daftar, ada aplam baan yan na may tumalaaban yan di may itong. Sumyamaratiaya, maanas sumu'min, nakakawa iya nakawanan na limas so kitabiyan. Gusto kafir, gusto munafik, nakakawa iya na diwa nga lima, agusi ipakaukit sa likudian, napakambuot sa rarbiyan. So timbangan ko mga amal. Oriano to na timbangan sa mga amal o mga kadn. Lagid sumano si agusujin, kaangkiran mititus sa mga balasiran, gie so titu at timbangan na tantua mailot, aad na dua baro kanyan, pupakapanad sa timbangan no nagalubag panunumpang kuwaga mo Allah subhanahu wa ta'ala, apad ko'y pupakapanad o timbangan, na sudi katerwa ako la ilaha illallah, gusto kapya o paparangayan, gusto mga tadem-tadem ko Allah subhanahu wa ta'ala, lagi do katerwa ko alhamdulillah, gusto subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil adim. Gusto mga manusia na makapumbabaya dasiran sa kisabab ko amalira na mapya gusto amalira na marata. So paridi Oriano to napakainuman sumyamaratiaya ko paridi yung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa din sa makainom si na didin kuwaw sa dayon. Umani Nabi na adna paridi iyan ugid na ayamalaon sa langon na so paridi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Giyan ka iya paridi na maputi adi so gatas, mamis adi so teneb, gumanayo sa kamot adi so kasturi. Aya mga sakaduron napad sa bulawan na gupirak, aaya tinimbangan sa kadakal na so kadakalo bitoon ko langit. Aya kalunduang ka iya paridi na malundu adi so pagalta na ayla sa Jordan, agugi adan sa Yaman, upakapoon so igiyang kulawasay ga kautar. Sukat tupengi ko miya maratiaya. Si ko morya gawe ko kakalimut sa padang maksar. Nakatundug mga kafir sa mga katuhanan na sinimbira na salakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na idundag sirang ko apoy ko naraka jahannam sa lagid sira ng mga talong na mga binatang. Sa ayab kilala kawiran na adno to asumbala airan. Na adno to asudun sa mga parasiran na airan kilala kaw. Na taman sa ayabu malamba na sumyamaratiaya aguso mga munafik na makataling umakiran sa Allah subhanahu wa ta'ala na terul yang kirang aanton apanipnayaw niyo na terul niya na pnayaw na misukad na namin na sa mauto nakasawa ang kiran so ai wallah subhanahu wa ta'ala dad na lagi diyan ko mga ai o mga kaadn na makilalairan na sisa kawyasiran sumudyud na ayabu di pagkasudyud na sumanga munafik kadiran din kagaga Peter wallah subhanahu wa ta'ala. So alungan na kiyaman na pagkaw maun so Allah subhanahu wa ta'ala na sawaan yan so ain yan na itawag kiran so kasudyudiran na diran din kagaga mga munafik. Oriano to na munod siranon ko Allah subhanahu wa ta'ala na tanor niyan so titay so sirat nagubugan yan siran sa sindaw parangan yan sa sindaw so mga munafik. So titayan sirat ginan so titay mabubenday ko naraka jahannam kaanon makaktas sumyamaratiaya sa kapukas sungakirang surga. Inirupas kanya no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa manaya malindag gumagarang ad na mga garangan niya ng dalagi dusuro kakaywa sa'dan manao tadi subuk gumagarang adi supedang si isang kaya titay na imigay kumyamaratiaya so sindawiran aaya diyang kaya na sadin sa miya pagamaliran
Aya da lagi dia nun sa kapuro na lagi du palawasindo. Agu aya minuson na si imatatagu ku kapusan kumara amaai. Na sinduan siranang kanan na makaktas siranon sa sudin-sudin ka umang amaliran. So mu'min na seged ku titay sa saparak mata, gulagi du kilat, gulagi dundu, gulagi du papanok, gulagi du magaan na kuda, gulagi du mga unta adi pagdaan lumalayag. Sabab saya, naad na mapi akya pakaktasyan, naad na minitar ngangas, naad na miya puseng kunara ka jahannam. Piyagayunan dua imam su Bukhari agu su Muslim. Supman su mga munafik na ded na bayran sindo, na pumbelingan siran orianian, na beden metakawa maaden koletiran na gusto miya maratiya su pagelad. Oriania na kebayaan hiran na kapakakta sirang ko titay, na basiran din girembeng ko apoy ko naraka. So apoy ko naraka, pagkasuldun su mga kafir agusto sabaad ko miya mangungkira mga mu'min. Oriania na su mga munafik na uman isang gibu, na siyaw gato sa gusyaw polo agusyaw pagkasuldun. Adna pito ang mga pinto yan. Mayaw adi su apoy ko dunia sa pito polo takap. Pumakalaanon su lawas su mga kafir, kaaniran magdam piya-piya su siksa. Kebeloy su pagelta na dua wagan yan na telugawi iya ilalakauron. Gusto kala aprangisan yan na lagi da palawa uhud. Gupekakapalan su kubalian, na uman matutong ku apoy na sambiyan paman sa bagwa kubal. Kaanian din kataan taami su kalipad su siksa. So pangingin meniranon na mayaw ay igap kega. Apa nga puputulian so tinaiyo manusia, guaya panganangkan kung naraka na zakum, gusto pupakapoon kung mga paliw mga tao kung naraka ang mga rubuwa gudana. Aya minumino sa kasiksaan kung naraka jahannam na makatitalumpas sa plangga aputaw, apan didi so otakyan sa kayaw niyan. Si Eko apoy kung naraka na adnap kaaniton sukubal, katunag, guad na lumalubag sukubal, guad na mga rantay agu mga kadinoon, mga na mga patong. Aya kadal mo naraka na upama ko ulugon sugu peninimbawata na aya kapekata na iyanon na pito kolораgu na idadian. Aya mga itagunyan na so mga kafiragu so mga ator, so mga barahala asinimberan. Aya ndu iyan na duti, gu aya mga sisirungaw na pelangges sa mayaw, gu ayan ditarnon na apoy. Apalayan yan tutungan sulangwa na siyay na da aplambaan yanon. Pelagindo bago pepemusanggu, gu perurub niyan so mga kubalagu sutulan na taman ko mga puso. So titaya at temanaan alkantara. Ituro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakaliyo sumya maratiya kundara ka jahannam. Na si isirapaman ketarungko ko temanaan o surga agu sunara ka amaka ibarat sa titayan. Si isang kaya darpa na makapembebaya da susabad ku miyang anyayarang ko mga pdirang ko masa akatatagwirang ko dunia. Sa taman sa amay ka masuti siran na gumabilang ataw siran. Na bagan siran sa idin sa kapakasuldirang ko surga. Na ibet ko sa kanya na makatatangang ko ginawa Muhammad kamataan na su isakiran. Na mas malapan so katawin niyang ko kebulusan niyang ko surga iyan. Adi so katawin niyang ko walin niyan si isa dunia. Yan utuli Bukhari. So kasurgaan al-jannah. Skanian su darpa umyamaratiya. Piya nagumbelaya ped sa pira kagubulawan. Guaya tabelan yan na kasturi. Guaya mga ptedian na mga munti aperlas. Agu mga intan biduri guaya bute yan. Naped sa safiran. Ad na walawa pinto yan. Aya kablang o isa pinto yan na diyang kaatalogawi iya ilalakaoron. Ugid, na pinsampan mauto na matatagabid na tao. Mapapadalam rakan yan so turuga na magatos pangkat. Auman ipagaltan o pipeng kapangkatan yan na lagi do pagaltan o langit agusulupa. So surga Firdaus ipinakamapuroon aron pupakapoon sa mga lawasay gagula at nab. Gulawasay gaara kaguig. Tugasiran sa ded na mga kakarian. Kaayad na pupakatugaw na sa mga tao kusurga sa sadin sa kabayayranon. Aya mga panganangkan kusurga na tatapagyebu kapupangawaon. Akita taliado. Ad na pandong tolda si kusurga apad sa munti aperlas. Aya kabelang yan na 60 kamilias. Na umanirugo niya na ad na darudupaon maana karuma umu'min. So mga mama kusurga na mamamanusulawasiran na kangudaan na didin keluks. Di pagtu na sumpa didin keberubas so kangunguda ikiran. Agus sumangan ditarnira na didin kerunot. Disiran pekatete gu disiran pekaudu. Uded na pekapoong kulawasiran na marsik. Aya mga salderan na mga bulawan. Nagu aya mga atingiran na kasturi. Aya mga babay ko surga.
na mga tatano sa paled da katamaki amar para pengagum bersirse sa idad adidin pengaloloks aya paganay pagasul ku surga na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gubu makatundog su mga nabi aya pinakamababa ku kasurgan na sadin sa pengeninya na imagayron sa 10 takap aya mga kadam ku surga na mga wata atani tiasa adi pemakala alagi cirano ipsembura ka mga muntia guaya pite mana na mala ko mga limo ko surga nasuka kilay ya upo maka surga ko Allah subhanahu wa ta'ala agu suka kesuat kiran wallah agu suka ketatapirang ko surga sadayon